kaigsonan og mga mahal namong tigpaminaw, nining tungoro karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Og nining tungura kami magapanghinaot nga anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tong punan sa pagtimbang-timbang nini makamaturan nga kini makapaghatod kanato sa kalawasan nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo o kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Kung doon na may mga basahon nga referensya nga among gigamit, kini gigamit dili para mahimong Biblia, kundi gigamit kini pagsuportar usab nga dili masupak ang Biblia. O nining tungura among mga mainiton nga pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalailain nga mga dapit labi na sa mga chapter president nga aduna sila giangkon nga pag-abaga sa radio station, no? Kumusta kanyang tanan? Labi na sa PBC compound sa malahaw tayo pagsuportar sa atong programa. O dili usab nato kalimtan ang atong binulan nga paghatag niya na para sa PBC Palace reconstruction. O ingon mo usab na sa atong mga panagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og maayong pagbatalingong usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran sulod sa usa ka takna din inyong gipatalinghugan mga kaigsuonan ining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsuonan. Dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon. Live usab sa Facebook ang programa mga kaigsuonan, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among mga pagpangumusta o pagpasalamat sa mga kaigsuonan nga naghatag suporta sa mga nagkalanglaing mga radio station sa nagkalanglaing dapit dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental mga kaigsuonan sa Bay Radio Waikurat FM mabati ang programa matag Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion din gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ingon man usab ang atong pagpasalamat usab sa chapter president nga naghatag usab suporta mga kaigsunan dinhi sa Nueva Fuerza Kabaruyan Libungan North Cotabato branch. Din ang chapter president dinhi mo si Brother Lucio A. Lopez Senior. Inabagan mga kaigsunan sa iyang chapter vice president dinhi maong branch si Brother Romulo P. Robles Senior. O usab ang mga opisyalis nining maong branch, ang secretary, mga kaigsunan, Sister Cyril Joy P. Lopez. O ang assistant secretary, mga kaigsunan nining maong branch, Sister Edna T. Panigon. O usab ang treasurer nining maong branch, mga kaigsunan, Sister Annalyn L. Tubid. O asam ang chapter president mga kaigsunan dinhi sa Tigbawan Liti branch number 61, chapter president Elpidio T. Azores. O gangyang vice chapter president mga kaigsunan ining maong branch number 61, chapter vice president Segundo A. Baltar. O ang atong mga kaigsunan usab nga padayon nga naghatag suporta nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, BBC member, Sister T.C. Kulihat.
Ingon man, PBC member nga niya usab sa Tilipong Bansa sa Amerika, Sister Lily Patterson. O usab sa mga amakito ng Remias family nga nagasudong usab sa atong programa, labi na sa Igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias, PBCM member. At usab nga gitimbaya o gitagaan og pagpasalamat ang ato ang Igsoon nga nabimbro pinagis pagpaminaw sa programa sa radio, labi na din sa Radio Ultra, Cagayan de Oro City, o sa pagsudong usab o pagsunod sa atong programa sa Facebook. Dennis Valencia Bohol, nila ni Brother Nilo Hodilia, o siyang kapika sa kinabuhi, Sister Arcely Kahoy Hodilia. O guban pa niya nga mga kaigsunan, mga chapter president nga mo usab nga i-acknowledge sa sunod nga mga programa. O ang PBC Legal Counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, walay lain Attorney Ramil G. Carion. O usab ang mga pagpasalamat na to ug pagpanimbayas mga kaigsunan dinis Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Edkila. Salamat Brad sa imong paghatag og suporta. Atong igsoon usab nagasud-ong og nagasunod Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos, iyang kapika sa Rosita ko Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan Angina Pacturanan Mangalos, Dinis Butuan, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado, o usab mga tuigsoon Dinis Lipa Batangas, usab ka chapter president Brother GC Salazar sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Tanan nga mga higala nato nga mga salesman usab nga nagasudong sa programa, kalakip kamo sa among mga pagpanimbaya. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang sa numero mao kini nga makita sa inyong screen, 0917-811-8882. O karon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal namong tigpaminaw o mga kaigalaan, nining tungura karon ang atong pagisgutan karon mao kini ang gibilin ni Master nga pagpamatuod nga siya lang ang katumanan sa Espiritu Santo. Dili mailimod nga kini nga mga pahayag nga ang gibilin ni Master nga pagpamatuod nga siya lamang ang Espiritu Santo, mao lamang ang katumanan sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga mao kini ang timan-an sa matag membro. Musa ang mga ministro sa PBCM, taliwala ka nato, Bradron, sa mga gidelegahan sa atong magtutulo. Pagka adunay mga diferensya sa atong pagpamati sa dili kauban sa pagtuo, ug ana sa kauban na sa pagtuo, unya nalubag ang sistema sa mga pagtuo. Ang gihatag ka nato sa mga pagpamatuod ni Master nga gihatagan kita para sa paghatag og paglig-on sa mga membro. O sa kining atong kaliukan, dili nadidikar nga na-espesyal lamang ka nato, kundi bisan pangadto kanila. Kana ang mga pagtudlo ni Master dili ka nato. Ay nang prueba niya na, Bradron. Okay, basahon ako ang prueba Reverend, kuha na to isip ihemplo pagkatauhan sa Dios aduna nagip pagahimuon nga mga pagpalig-on dina sa mga nangaluya, partikular dina sa mga igsuon sa pagtuo. Mao kini usab ang ginabuhat sa mga tinun-an sa unang panahon nga nangalagad og Dios, partikular sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Dinis Roma o ang Biblia nga akong pagabasahon kining may tatak 70 Adventist Church. Ani ko mubasa sa Roma Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa 2 gingon. Matud pa sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo, kinahanglan natong mga malig-on, address lugar sa ilang mga kaugalingon nga nangalagad og Dios, addressan sila mga malig-on. Kinahanglan natong mga malig-on ang pagyayong sa mga kaluya sa mga mahuyang o dili ang pagpahimuot sa atong kaugalingon. Matud pa ni Pablo. Ang matag usa kanato atong giadresan nga naa sila sa kalig-on, kinahanglan magapahimuot sa iyang silingan alang sa kaayuhan niini niya aron sa paglig-on kaniya. Busa matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga kinahanglan gid ay
natong mga malig-on, kung kita may nagdala sa paglig-on, nga ang pagyayong sa mga kaluya, kinsa man nga yayungan nato ang mga kaluya, sa mga mahuyang, matod pa sa Biblia, ug dili sa pagpahimot sa atong kaugalingon. Kundi ang gitudlo sa Biblia, nga ang matag usa kanato kanang mga malig-on kinahanglan magapahimuot sa iyang silingan alang sa kaayuhan niya sa tuyog tumo aron sa paglig-on kaniya. Di dunay paglig-on. Nakaroon ang atong susiyon karon nganong dunay paglig-on. Tungod kay ang gibilin ni Master nga pagpamatuod nga siya lang ang katumanan sa Espiritu Santo. Dili mahaadto sa mga membro lang. Sa mga chapter president ba o kinsa nga may rangko nga naa sa sulod lugar sa pagtulod ang PBC. Busa atong pamation nga kining katarungan nga gibuhian sa usa ka chapter president nga atong pamation nga dinhi nato kwaong punto nga kung ang atong magtutulo mao ang Espiritu Santo dayag man na Brad Rone sa atong doktrina Tinuod ka na. Tinuod, Rev. na ang may tabo nga kung si Master mao ang labaw o mao ang Espiritu Santo, kung doon na siya himuon nga propesya, mahimo bang ibalhin niya ang maong propesya nga mahitabo, mga panghitabo, tungod lang kay nagtahod siya nining tawana? Atong pamation, mga mahal lamong tigpaminaw, ang gipahayag ni Leo Mabini nga chapter president kini sa Palunpon Branch 42 dinhi sa Leyte. Og atong aninawon kung kini ba'y husto. Wala misupak na naay gipropesya ni Master, pero ang gisupak namo ang iyang padako sa iyang kaugalingon. Propesya gyapon tong Master, ako gyapoy ingnan nga pagbantay mabini kay naay linog nga moabot. Mutong nasuko ko diha sa akong abuhan kay nagdungag ko kay alas 8 sa buntag. Ngano man ang niya man na ipaagin linog. Nanahibaw naman ko nga mga tumpag pang yung mga simento ni ana. Inghunom ang linog, nagpadayong og dahunog, paingon ngadto Cebu, ngadto sa Bohol. Dito may tabok sa Bohol nga daghan gyapon ang patay. Muna, mga kaigsunan ko nga akong nasaksihan, may tungod sa kang Master nga iya kong gipasabot. Nga pagbantay mabini, kanay mga panghitabo. Atong nakita og nadungog mga mahalamong tigpaminaw, Bradiber Radone, nga pirmigyo daw siya ingno ni Master mahitungod kabahin sa mga pagpropesya sa mga paghitabo. Murabag, yang giduso nga siya gisultihanan ba? Unya, giingnan daw siya kay naglungag man siya diya sa ihang abuhan nga liyo pagbantay kay nailinog. Mao nga unsay iyang gibuhat? Mong nasuko daw siya nganong ari man gina ipagi ang linog. Dinhiruga sa iyang Pinoyanan diri sa Leyte, dapit Palunpon. Na moto daw nga ang linog nibalhin ngadto sa nidahunog padulong sa Cebu ngadto sa Bohol. Mao daw to nga daghan daw kuno ang nangamatay dito. Sa ato pa di ay Bradiber kung atong sabton unsab day si Leo siyang papel nga mahadlok mas Master. Kana Rib, magpakita siyang kagulingon nga mas murag ni labaw siya sa sistema kay wa lugar niya gidinay nga nagpropesiyas Master mahitungod sa mga linog. Pero ang nakaproblema iyang gibuhian nga pahayag sa dihang nahitabong linog, nasuko man siya, di address lugar lang ato kang Master nganong dito gipaaging linog sa dapit din dito daw siya sa abuhan naglungag. Okay, nasuko man daw siya, motong ang linog ni dahunog paingon sa Cebu ngadto sa Bohol. Dinaghan kunong nangamatay. Na karon kini nga gisgutan nga linog mga mahal lamong tigpaminaw kung atong sayron nga napahunong niya ang linog
imbis lugar kunuhay nga diri may tabo sa Palunpon Lite matud pa niya. Amo to nasuko man daw siya nibalhin sa Cebu ngadto dayon sa Bohol. Kinsay ang kauban ni Bradeber nga mupapapahunong pud og linog kana bang kung atong sabton gyud mga paghinambog ba. Pareha ni Pastor Apollo Kibuloy Reb nga matud pa niya nga linog. Stop. So ni stop sad ang linog niya atong patalinghugan ang iyahang pamahayag. Noong lumindol ng 6.6, nandun ako kapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Umi-stop. Ah. Nakita nato nga parehas silag sistema kang Pastor Apollo Kibuloy nga nakita daw lagi niya nga dunay linog pod iya daw giingnan Lindol stop ni Hunong parehas siya kang Leo nga nganong diri man na sa dapit sa iya lugar na himutangan lugar nga iyang diha siya nagdako. Putungan ni balhin in taon ang linog padung sa Cebu o ngadto sa Bohol, mao daw nga daghan kayo ang namatay niya na. Pero sa angay natong masayran, puriso nga ang nakabati nini nga mga membro usa sa anak sa chapter president Badron kaysa kini nga anak sa chapter president Badron. Anak sa chapter president din sa Montesorte, Carmen Bohol, mao kini si Sister Annabel Divino. Usa siya nga nihatag pod og comments human nga iyang napaminawan ng programa dinabati niya ang pamahayag sa chapter president nga mao si Leo Mabini. Nihatag siya komento nga iyang gipakgang kay di man tinuod gyud nga daghang nangamatay atol sa linog nga nidahunog dito sa Bohol at higayuna. Nag-comment siya nga kanang kibali nga nagpataka lugar si Leo Mabini atong ipakita Brad Deber o atong i-display para makita nato ang comment ni Annabel Divino. So mao kini ang comment ni Sister Annabel Divino sa ato ang messenger group chat Reb. Matud pa niya kabayan gyapon kini sa linog nga gihisgutan ni Leo Mabini. Mao kini ang comment ni Sister Annabel. Matud pa niya dinhi nagaingon siya, ha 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 ha, daghan day patay paglinog sa Bohol. Didto man jud ko adtong time paglinog sa Bohol. Saba sir Leo oy, matud pa ni Sister Annabel Divino. Dayon dugang pa niyang komentaryo Reb sa maog gihapon nga gihisgutan nga linog ni Leo Mabini sa inyo nining pag-conversation sa messenger app Reb. Matud pa ni Sister Annabel dinhi atong pagabasa ni display na to. Nagaingon siya ini, aw kana di ay Reb. Oo, didto pa man ko ana sa Bohol paglinog. Padung jud mi mag-ani og humay adtong panahon na Reb. Dugang pa niya diring sulti, ha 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 ha. Diha siya masayop Reb. Ilhan gyud nga hula-hula ra niya. Kay dili man gud daghan ang patay, wala man gani patay, daghan lang naangol. Dayon dugang pa niyang pamahayag Reb atong i-display sa screen. Matud pa ni Sister dinhi, ang nasentro Reberen sa daghang hitabo mao ang mga simbahan ang naigo sa linog. Kung mao, mga mahal lamang tigpaminaw tanto sa paniguro sa pagpadako sa kaugalingon ni Leo Mabini atong klaruho na nga nagingon siya nga wala man kuno'y patay, daghan man daw naangol. Ang punto diya, doon na may patay o wala. Kay pag-ingog daghan ang naangol, di, wala na to. O wala na niya masundi lugar kay Bali Bradron. Brad Deber kung katong nangaangol, basig doon ay namatay dito. Pero ang tuyog tumong na to, nga yang gitugan, nga ang nasintro yun adtong hitabua nga linog, mao ang nangaigo daw nga mga simbahan. O pinaagi niya na nga
iyang nakita nga tungod kay dili niya nagustuhan ang tenor sa pagsulti ni Leo Mabini kay Tiaw Moy hasta si Master na hinuon na nabutang na ron og si Leo Mabini mo ilabaw kay kung tinuod man nga mahitabo ang linog diri dapit sa Palunpon Leyte unya iyang gikasab-an mobalhin na lang ang linog sa Cebu ngadto sa Bohol mo na ibuti pasabot nga nagpapadako gyud siya sa iyahang kaugalingon unya iyang gihisgutan nga ang nasintro daw gyud sa linog nga nangaigo mao ang mga kasimbahanan mao kini lugar ang atong makita nga kini naigo sa linog intensity no 7.2 magnitude mao lugar kini ang usa sa mga simbahan lugar nga gipasabot niya nga mo'y nasintro og niya pa ang dugang lugar nga mga parte lugar sa simbahan atong makita no na diha Dugang mga imahe sa mga simbahan nga nangalumpag tungod sa maong magnitude 7.2 nga linog. na diha ang naigo nga simbahan sa Baclayon ug sa Dawis sa Loay Lubok ug sa Luon nahitabo kini sa Oktubre 15 2013 unya lain pa gyud nga panghitabo sa maong linog magnitude 7 sa Oktubre 31 2019 atong makita ang maong Mga hotel imahe. no Mga hotel. ang maong mga hotel niya mo na ang nahitabo sa 2019 19. Oktubre 29 nga kini dapit sa Kidapawan Ibas Hotel in Kidapawan o kining nahitabo usab sa Oktubre 31 2019 ang residential condominium building mo lugar kana ang nakita lugar sa sistema nga hitabo og dugang panini Bradever katong nahitabo sa Turkey Bradever Sa Turkey katong linog daghan tong mga hotel atong i-display ang maong clippings. Base sa atong nahibaluan karon Reb ang update sa mga nangamatay niabot na sa kapin sa 50,000. na nahitabo kana sa Pebrero no 2023 magnitude 7.8 na ang kakusgon ni ana Baguhay lang karong tuig 2023 na hitabo. o kining gisgutan dinhi nga makita nato ang mga panghitabo mga malamong tigpaminaw bunga kini sa gisgutan na ni Master Daan atong makita hain ba kini sa nakapahayag na sa diskomunyon nga matod pa ni Annabel Divino nga ang nasintro mga simbahan kini gipropisya ni Master og kini napaluap pinagi sa pagpasubay-subay ni Master sa 1990s pero sugod nini ang presidente panini si Cory Aquino nahimo siyang presidente sa tuig 1986 o unsay makita nato sa maong basahon nga napatik kini ang diskomunyon ni Master Brad Deber. Okay, atong pagabasahon Reb. Kining atong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. na ang nagpahigayon ni Reb Reverend Charlito R. Eugenio uban sa kaubang Board of Director Danilo T. Nakuha. Atong pagabasahon dinhi sa chapter 1 verse 171 mao kini ang pamahayag ni Master ni ining atong basahon matod pa dinhi og ang mga patay sa tanang nasod mag-umentado og maingon man usab
sa bisan asang dapit sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Dili na kini mahunong kay mao kini ang kastigo general ngadto sa tanang mga taong tampalasan. Ug mao kini atong punto dinhi. Ug ang kastigo sa mga linog sa bisan asang mga dapit, mga dugmok, ang mga kasimbahanan ug mga hotel sa mga bagyo ug ang mga dagkong mga kabalayan sa nagkalain-laing lungsod ug mga syudad ug sa mga kabaryuhan, mga tumpag sa dagkong mga linog ug sa makusog nga mga hangin nga mao ang kastigo nga gipakanaog sa Dios Espiritu Santo. Diha kang master nga mao ang gahom sa automatic general electronic power. Atong nakita mga mahal namong tigpaminaw nga kini nga propesya ni master, ha? Nahitabo sa 1986 niya ni gipamulong unya katong atong gipangisgutan. Dili nga nagsulti si master tungod kay nahitabo na kay dili naman na propesya o panagna. Mao na ang tinod nga pagkasulti busa niingon si Annabel Divino nga ang mga nasintro mao ang mga simbahan. O ang tumong nato bisan pag doon na pa'y mga katawhan nga nangamatay atong tungura, ang punto nga atong gipakita nganong nag-ingon si Leo Mabini nga gibalhin ang maong linog tud kay nasuko siya imbis lugar mo abot sa Leyte dito na hinuon sa Cebu ug sa Bohol na pinaagi niya na diha dayon nabutang nga nag-comment si Danny sa atong gitawag og PBCM International Official Facebook page unsa ang iya dayon nga gi-comment Bradron tungod sa gisulti ni Annabel Divino nga wala man kunoy patay kay daghan lang kunong naangol pero bisan palagi ang punto nga doon na pa'y nangamatay niya na ang ato nganong nagpasig atab siya nga murag mahadlok na hinos master niya kay og naay propesya mutahod niya ba mabalhin ang maong hitabo sa dili na maong dapit. Unsa di ang comment ni Danny Mabini, Bradron? Okay, Reb. Atong basahon ang conversation na po ni Danny Mabini, ato ning giadresan nga debaters mga Mabini, nga mo munay kogi gyud nga mohatag og mga comments sa ato ang mga pagpamahayag. Conversation nila ni Sister Melissa Divino Dayundon. Diniga po ni nahitabo, Reb, sa ato ang PBCM International Official Facebook page. So atong basahon ang mga comments nga gibuhian ni Danny Mabini ngadto sa conversation nila ni Sister Melissa Divino Dayundon. Mao kini. Uy, naunsa man mo, gihimo naman mi ninyo nga kontra. Og wala man natuman na ang gisulti sa akong amahan nga madaghan ang namatay, magpasalamat ka. Ayaw ipadako ang wala nahitabo. Mga tipik sa mga comments ni Danny Mabini. Unya, dugang niya nga mga comments din rin, batong padayonon sa pagbasa, gingon, pariho ragod na sa sulti ni Master nga gisugo niya si Sister Tasya nga inahan ni Edwin. Gisugo na ni Master, gipaadto sa Sontri, lugar diha sulod sa PBCM compound. Sontri, niingon si Master. Tasya, adtua sa ibabaw kay daghan nangamatay. Dahil gingon dayon, niadto usab si Tasya, mingaw man, matod pa, mingaw man daw. Wala man siya nabati, timailhan nga na ay namatyan. Nibalik siya, lugar si Tasya, ang ipasabot ni Danny Mabini, nibalik siya sa sulod, mingon siya ni Master. Wala man Master. Ningon si Master, lugar tubag nga tukang Tasya, kay pag-report lugar ni Tasya nga wala man kuno timailan nga daghang nangamatay. Ningon si Master, daghan nangamatay. Adtua, baliki dito. Nibalik na sab si Tasya, naniid na sab siya. Wala gyud, mingaw gyud daw. Unya, unsa man to? Agar mo ning payag ni Danny, unsa man to? Himuon sab ninyong botboton si Master, na unsa naman mo? Lugar mga tipik sa iyang gipamahayag, Rib.
Dugang pagidri, mao ni ang atong mabasa sa mga comments ni Danny Mabini. Pariho ragod na ani nga tema. Linog ang isgutan. Unya sa tunga-tunga, mabini na ang isgutan. Lugar mga pagsaway na niya diri nato rin kay nasintro mo ni mga mabini karon sa atong programa. No? Asa may kang master ana? Mao na ang kanunay giingon ni master, mahuman na lang ang oras, walay iya, kailain ang isgutan, ang mangdaot sa igsoon sa pagtuo. Mo na iyang conclusion nga kini ang atong gihimo nga puros na lang mabini ang atong tupiko pagdaot ni sa atong gihimo pagdaot daw sa igsoon sa pagtuo. Ang tinuod kini nga atong nakita no. Nga gisgutan ni Danny Mabini nga pagpangdaot ni sa pagtuo nato sa iyang igsoon sa pagtuo lugar iya pang ipatuo dire nga nagtuo gyapon lugar ang iyang igsoon nga atong gidaot lugar. Sa tinuod lang, mga kaigsonan, usa sa nakabantay nga sa binakak lugar sa nagpropesya man ka si Master unya ningon naman lagi kadan sa permero nimong payag nga matod pa nimo, oy, naunsa naman mo sa katong permiro nga gisulti ni Danny Mabini? Address kang Melissa. Address kang Melissa. Uy, naunsa naman mo nga gihimo naman mininyo nga kontra. Ug wala man natuman na ang gisulti sa akong amahan nga madaghan ang namatay. Magpasalamat ka. Ayaw ipadako ang wala na hitabo. Ingon nga si Master ang nagpropesya, imo man na laging papa na hinaon. Oh, now, kanaw. Magpasalamat ka kay giingon man o wala man natuman na ang gisulti sa akong amahan nga madaghan ang namatay. Magpasalamat ka, ayaw ipadako ang wala na hitabo. Karon unsa dayoy tubag ni Melissa? Tungod kay ang atong purpose pagpalig-on man sa mga kaigsunan kay gusto man nilang luyahon na sa pagtuo, bradron. Imbis dito kang master mo sunod, ato man ninon ipasunod sa ilan ng amahan. Unsay nasabtan daw ni Melissa Divino. Dayon doon nga igsuon ni Annabel Divino. Okay, Reb, atong ipadayon, mao ni pod ang comments pod ni Sister Melissa Divino dayon doon sa ato ang Facebook PBCM International Official Facebook page Nga gipatumong niya kang Danny Mabini. Okay, atong i-display haron atong makita kini mga kaigsunan mao ni ang pahayag ni Sister Melissa. Sa ato pa brad, tumong ato kang Danny Mabini. Gusto nimo paluntaron nga imong amahan nanundog ni Master. Si Master wala magpataka sa iyang gisulti kay nasayod man siya si Master sa umalabot. So nasayod pod imong amahan di ay sa umalabot maong miingon siya nga daghan og patay bisan dili. Wala man mi mangdaot kay tinuod man nga tumo ang iyang address kadto kang Leo Mabini ang iyang pamahayan. O nakita nato mismo si Melissa nakasabot nga wala man kuno sila gani magtumo-tumo. Dili man kuno sila nagdaot kay tinuod man kuno nga dili tinuod ang gipahayag sa imong papa na kung siya nakahatag og comment nga dili pagpangdaot katulugang among gihimo sa pagtubag sa inyong gibuhian kay inyong gipatuo nga kami dili makabalo na mo papasabot diha ninyo gibuhian sa PBCM International official Facebook page ang inyong mga komento niya na. Busa ningon si Melissa nga nakigpareho di ay ng imong papa. May mas master daw kay mahibaluman sa mga butang nga umalabot. Manay gihisgutan ni Melissa. Di si Melissa Divino dayon doon. Nakaibalog day siya nga ang atong magtutulo adunay mga propesya o nasayod siya nga matinod ang propesya o kay Espiritu Santo man ang doktrina nato.
trabaho ba sa Espiritu Santo sa katumanan sa atong magtutulo, Bradimer, nga maghimog yun og mga propesya? Oo, Reg. Mismo gani si Melissa, atong kauban sa pagtuo, nakahibalo kay tigpaminawan man lagi sa atong wali nga ang Espiritu Santo mao ang magsulti sa umalabot ug kana gawas nga tigpaminawan na sinati niya nga mo ginay sistema nga gihimo na ni Master. Oo. Ang ato gibase ra sa Biblia nga naa bagyo di ay pod sa Biblia nga magpropesya ang Espiritu Santo. Oo, kana kay biblikal atong pagabasahon, mugamit tag Biblia kining ang pulong sa Dios. Dinhi nato pagabasahon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13. Mao kini nga atong mabasa dinhi. Apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamatuoran, tudloan niya kamo sa tanan nga kamatuoran. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundili isulti lamang niya ang iyang nadungog. Isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. O di nakita nato nga ang Espiritu Santo magsulti di ay sa mga butang nga umalabot. Puriso nga si Annabel Divino, iyang giingon nga ang nasintro sa iyang kasinatian mao ang naigo ang mga simbahan. Ato lang pakita sa mga ebanghelyo ni Master sa diskomunyon nga nagsugod sa 1986 og matod pagani ni Melissa Divino dayon don nga mayuman si Master kay masayod dili lugar sa iyang papa nga magtumo-tumo. Unya balikan ta ang gisulti ni Danny Mabini Bradon. Okay, atong in-display ang pahayag ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International Official Facebook page. Matud pa din pariho ragod na ani nga tema, linog ang isgutan. Unya sa tunga-tunga mabini na ang isgutan. Asa may kang Master ana? Mao na ang kanunay giingon ni Master, mahuman na lang ang oras walay iya. Butugasan niya nagipodyot ni nga namulong dos Master ani. Kay lain ang hisgutan ang mangdaot sa igsuon sa pagtuo. Oh, wala na kunoy iyan ni Master sa gibuhat namong pagpamatuod. Ingon ni Danny Mabini nga linog raman kuno untay gisgutan. Niabot kuno mi sa paghisgot lugar sa mga mabini lugar matud panimodan. Unya nga nahuman na lang ang oras, mahuman na lang ang oras, walay iya sa ato pa kang Master kay lain naman ang gisgutan ang mangdaot og igsuon sa pagtuo. Wa day kakabati nga gidipinsan man gani namo ang dapit ni Master nga inyong ilugon. Kay ang amo ang paglig-on sa makaigsunan. Correct. Kay sa pamasin nga mosulod mo sa laing branches inyong dadon og pagpamatuod nga nabalhin na ang dapit ni Master pagka Espiritu Santo. Unya yung kag mangdaot mi sa imong igsuon sa pagtuo. Imong gigamit nga igsuon pa di gyapon sa pagtuo. Kinsa may nagdaot? Imo ganing gikonfirmar ang pag-ingon ni Aldrin Mabini nga imo igsuon nga tinuod man nga anha gyud ana ang tumo nga makabhang gyud kay si Master may nag-ingon nga mo pahulay lugar siya. Unya imong gisabot dayon nga sakto tong gibuhian ni Aldrin nga kabhang na si Master. Unya sa diyang among gitubak nang daot nami sa igsuon sa pagtuo. Atong pamation kung daot ba ni og di ba si Aldrin mo'y nagdaot sa prinsipyo sa founder sa PBCM nga mao ang magtutudlo di ba Master Tomas din Senior nga sa doktrina sa pagpaila siya ang katumanan sa Espiritu Santo. Tan-awa og di ba nagtudlo namo og lain. Busa mao nga ang uluhan sa atong tima nga gingon ang gibilin ni Master nga pagpamatuod nga siya lang ang katumanan sa Espiritu Santo kanang punto siya lang do na padaylain. Wala na. Pero tanawa og atong pamation ang imong igsuon o ang inyong mga pagpamaaba niya to patalingugan. Okay. Mauday ingo gamay kay karon mga panahon na nagatatak naman na inyong nauna nga material nga nagsunod mo sa maong kabhang. Nganong ri man ka maka-explicar
Kay walay sulod, kabang ang gisunod-sunod ninyo. Nganong ri man ka maka-explicar? Kay walay sulod, kabang ang gisunod-sunod ninyo. Kanang kabang nga inyo karong gi pamatuo din ang di na nakasulti ninyo, wala man ninyo dawata ang espiritu, pinagis pagkunsad aron siya musulti diha sa imo. Oh. Timan na nato. Nga matod pangano daw nga dili mi maka-explicar. Kay nagsunod-sunod man kuno mi og kabhang. Hayang kabhang nga giingon dan sa imong igsoon o sa inyong parte. Kanang inyong gipamatuod nga dili naman na makasulti. Labong hinon daw nga na ay kinunsaran sa Espiritu Santo, wa hinon kuno namo dawata nga dito may magpatalinghog. O di ba inyong gitudlo nga nailain nga kinunsaran sa Espiritu Santo na sa atong pagtuon kinsa man ang katong masuko ni Master nga nganong anhi man ginaipaagi ang linok motong nasuko ko matod pas imong papa di siya nailabaw ni Master moto nga ang linog ni balhin daw sa Cebu padong nasbuhon daghan daw nangamatay unya pag ingon nila ni Annabel Divino nga walay namatay, ibutang tabisag naa lugar pananglitan, ni-react din mo. Nga magpasalamat mo nga wala matuman ang gipropesya sa akong amahan o imo di ang amahan man lagi nagpropesya. Nganong inyo manggipadako. Inyo diyang gigamit nga parehas ra kang tasya nga gisugo nga ipaadto daw dito. Ipatanaw kay daghan daw patay. Unya nibalik si Tasya nagingon nga wala man daw namatay. Unya ingnon ba pud kuno nato nga butbuton si Master. Imo manggipanag-ing. Lahi man ang gisgutan ni Master, pero tanawa sa pag-ingog kabhang na ay nakasabot sa pagtuo si T.C. Arias. Unsay gisulti Kulihat. Brother ni T.C. Arias Kulihat. Atong pagabasahon, Reb. Mo kini ang comments dinhi sa DXKO Cagayan de Oro nga Facebook page. Nananaw man sila dinhi niini nga Facebook page diin naa ang ato ang mga wali ug ni comment sila Reb atong pagabasahon. Mao kini ang comment sa atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo. Niya atong ipa-display pa yun, no? Atong pagklaro. iklaro ang ilang mga comments, okay? Atong pagabasahon. Mao kini ang unang ni comment dinhi sa igsuon nato sa pagtuo kauban nato Reb si Brother Demetrio Martinez Campado matud pa niya dinhi keep up the good work nga kun sa ato pa ipadayon ang mayong buhat dayon sa sunod si Sister TC Kulihat matud pa ni Sister TC Dre bugat-bugat ning iyang gi-comment Reb matud pa dinhi wala uroy gabae klaro kay tanan dinhi wala uroy gabae si Mabini sa iya giyama-yama sa iya baba iya lang giingnan si Master Kabhang matud pa din Reb dayon ikatulo ang ni comment diri mao ang RPN DXKO Cagayan de Oro matud pa din great day mga karunda please show your support by clicking the subscribe like and follow button. Oh, di kita og nagpatinaw mga mahal lamong tigpaminaw nga tinuod gyud nga kini nga komento. Siya wa oroy magabae. Di nakasabot nga di gyud sila mo patuo nga nabalhin na nga naay atong pamation nga kinunsaran sa Espiritu Santo lugar badron. Nga dito magpatalinghong. Busa wala muuyon si TC Kulihat sa pag-ingon nga nagsunod-sunod taan ang kabang kay nagkomento siya na pagtuo pa ba na? Wala na. Wala na. Laro kayong way pagtuo niya. Gigamit nga termino ni Sister TC sa gibuhian ni Alden Mabini, gikan siya ba, usa ka na kapag yama-yama nga gigamit mong terminong kabang dias lawas magtutudlo. No, na karon. Unsay ebanghelyo ni Master? Pasagdan ba ang iyang lawas? Kay kung tinuod pa nga naamoy pagtuo dili ingon ana ang inyong gamitong nga termino oy. No. Ha? Kay unsaon man ninyo mabiyaan nam gyud ang lawas ni Master kay matod pa ninyo nga nagpamatuod mi
Busa gani nganong dili mi maka-explicar. Kay wa lugar mi kasayuran kay ang among naibaluan ang pagsunod-sunod lang sa kabhang nga kanang gipamatuod kuno namo nga dili na makasulti. Kay naalagi makasulti nga kinunsaran sa Espiritu Santo o Espiritu. Tanawa ra ng inyo nga gisulti unya nang daot mi, kamoy nagdaot, nanubag lang mi sa inyong pagdaot nga gidaot ninyo ang doktrinang tarong kay inyong ipatuo ang doktrina nga wala itudlo ni Master o ipaila karon ra ni gawas sa dihang ni pahulay si Master. Na inyong timanan. May kadili ta mauwaw ana. Ha? Ako nasayod mo nga kita na ako sa pagkikigalaay ninyo. Pero tungod ni ining mga bahina dili na lang pud kami mutugot o ako nga inganaon na lang ninyo ang atong magtutulo nga gituhan. Ha? Nakaron, unsay giingon sa ebanghelyo ni Master Bradiver? Okay, atong pagabasahon Reb. Nga paampingan ug dili pasagdan ang iyang lawas pabantayan pa man gani nya kabhangon na hinuon. Atong pagabasahon, matud pa sa ebanghelyo ni Master, ayaw baya ninyo pasagdi ang akong lawas. Bantayi baya ninyo, ampingi baya ninyo. O nakita nato nga sa ebanghelyo ni Master sayod man mo. Nga nag-ebanghelyo si Master nga ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas. Bantayi baya ninyo, ampingi baya ninyo. Mupaamping pabakas lawas nga imo manggani ming ipapahilayo na. Inyo mangganing kinapayas nga dili na mi maka-explicar o gusto. Kay nagsunod-sunod mi sa kabhang. Kanang amo daw gipamatuod nga dili na makasulti. Unya, naay makasulti nga inyong gitudlo. Wa mo magyama-yama niya na. Busa kung atong tan-awon ang Biblia kung magtuo ta sa gituhan. Mabuwag ba ang atong kaugalingong lawas dito sa atong gituhan, Brad Ron? Kay lahi naman. Kay pabulago naman ta. Kay ngano daw nagsunod-sunod ta nga kabhang naman na. Sa Biblia, sa panahon kang Kristo, isip kuhaan natong implo, siya nga gituhan. Mabulag ba ang nagtuo diha sa dapit siyang lawas, Brad Ron? Dili, Reverend. Busa, ang ihemplo nga pagabasahon ta sa panahon sa mga tinunan ni Kristo nga nangalagad sila ngadto kang Kristo, digit pwedeng mubulag sila sa lawas. Sama kita niya sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo, ang lawas ug gibilin ni Master gibasa bag-o lang ang ebanghelyo nga paampingan og dili pasagdan, dili usab kita mubulag niya na. So kuhay naman sa gibuhat sa mga mabini nga gi-reject na ang lawas sa magtutudlo. Tanawa di ang comment ni TC Kulihat, yama-yama kanang maong pamahayaga nimo Aldrin, igsuon nimo Dani Mabini. Basahon ko sa Biblia nga Bibliang Katoliko dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales Reb. Dinhi sa Juan kapitulo 12 bersikulo 26 ang priba nga di gid magbuwag na. Basahon ko ingon ini. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako aron kun hain ako atua usab ang akong sulugon. Bisag diha lang pagbasa rin, klaro kayo sa payag sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga nag-alaga daw kaniya kinahanglan nga musunod kaniya kay hunhain gani siya tuwa po ang iyang mga alagad. Oh. Ipabulag ba? Mga mahal lamong tigpaminaw, ipabulag ba ang mga sulugoon nga alagad dito sa ilang gialagaran? Dili. Dili. Pero unsay inyong gibuhat? Matod pa nimo dan nga husto nang gisulti sa imong igsoon. Kay mao naman na inyong doktrina. Nganong nagsunod-sunod mamigkabhang na. Busa di na daw mi makahibalog yun og explicar. Kay ang among gisunod kana mang kabhang na nga dili na makasulti. Unsa dayon? Labong kuno wala dawata ng gikonsaran sa espiritu nga didto mi magpatalinghog. O di inyo nang giguyod ang pagtuo namo. Busa sa ato nang nabasa kaganina sa unahan sa Roma 15:1 ug 2 makita nato nga gibuhat sa mga alagad sa Dios ang pagpalig-on dili sa ilang kaugalingon lamang. Kundi ngadto sa kayuan sa uban nga yayungan ang mga mahuyang aron sa paglig-on kanila. Muni nga gihimo namo kini para paglig-on.
sa mga kaigsonan, dili sa inyong gihimo nga pagloya. Unya niangkon pa ka nga pagpangdaot na mo sa igsoon, ang imong igsoon o kamo mo'y nagdaot sa doktrina sa PBCM. Busa dili ikalimon nga sa panahon pud sa atong Ginoong Hesukristo adunay mga nagpakaigsoon nga mga mini. Sila ang tawag ni Apostol Pablo og wala sila magpadaog kanila. Unsay prueba ni ana Brad Deber? Niya atong pagkabasahon rin, mogamit tag ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Galacia Kapitulo 2 versikulo 4 hantod sa 5. Mao kini ang atong mabasa dinhi. Apan tungod sa mga igsoong mini nga gipasulod sa hilom ug miyuhot aron sa pagpaniid sa atong kagawasan nga naato diha kang Kristo Hesus aron sa pagdaldal kanato ngadto sa kaulipnan. Dayon sa bersikulo 5 isunod na to display. Kanila ngadto sa mga igsoong mini. Matud pa ni Apostol Pablo, kanila wala kami magpadaog bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa maayong balita magapabilin alang kaninyo. O di matinaw nga naay mga igsoong mini nga matud pa ni Apostol Pablo, kanila wala kami magpadaog. Ha? Bisan makadiyot na lang aron ang kamatuoran sa mayong balita magpabilin alang kaninyo. Di gipanalipdan nila. Ha? Ilang gisangka, giatraka ang mga nagpakaigsoon pero gitawag og mini. Ay pangdugang pahayag sama gyapon sa atong panahon, Brad Ron, nga wa ta magpasagad atong yung gidipinsan ang pagguba nila sa doktrina sa PBCM nga tuyukon nila ngadto na sa pagpatuo sa ilang papa. Niya ba ang dugang pahayag sa Biblia rin, sudlo ni Master diri kanato nga doon natay gihimo nga mga pakigbugno dili lang kay nas gawas kundi bisan pa na sa sulod o kauban sa pagtuo nga gitawag na giadresag mga igsoong mini. Buti pasabot, Brad Ron, nga kining atong gibasa karon ihimplo nga sa panahon kang Kristo doon na sila giingog igsoong mga mini nga wala sila magpadaog. Tinuod ka na, Reverend. O basahon ko kini sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 5. Ingon ini nga atong mabasa. Kay bisan sa amo nang paghidangat sa Macedonia, ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay. Hinunua, gisakit kini bisan asa kami liso. Pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Oh, matinaw nga trabaho nila ni Apostol Pablo nga sa paghidangat na daw nila sa Macedonia, ang ilang lawas wala makakaplag og pahulay. Hinunua, gisakit kini bisan asa kami liso. Ato pa dagang ilang mga gipangliso. Kay doon na may ilang kontra, pakigbugno sa gawas, kanang gawas wala sa kauban sa pagtuo, dili kauban sa pagtuo, gawas og kanang giingon po nila kahadlok sa sulod. Ano na po'y ilang gikahadlokan sa sulod. Pero ang gihimon lang nga pakigbugno sa gawas, dili kauban na sa pagtuo. Unsang matanga sa pagbugno? Bugno ka na sa pagtuo. Ilang gibugno ang pagtuo nga dili mo'y husto. Unsay prueba niya na, Brad Deber? Ni atong pagabasahon Reb sa ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 12. Atong pagabasahon nagaingon ini. Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw ug nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Busa, matinaw nga gibuhat nila nga bisan asa kuno sila liso, pakigbugno sa gawas o kahadlok sa sulod. Sa ilang panahon na sinati nila, busa dili bag-o lang sa atong panahon nga ang pagkasinati po nato batok sa bisan kinsa, bisan pa sa mga mabini nga kung dili mausab ang ilang katarungan kay wa man sila mo concede badron kay sige man hinog depensa. Mao. Unya moingon ra ba kadan nga mo surrender na unta imong papa. Unya nagsigig surrender ang inyong baba, nagsige mo pabuto sa inyong baba. Sa doktrina nga
punmi ninyo. Namo na nga, doon na sila gikahadlukan sa sulod. Unsa ba ang ilang kahadlok po sa sulod, Brad Ron, sa panahon, sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo sa payag pa ni Apostol Pablo. Okay, ang gikahadlokan nga na sa sunod mao kung muhimos paglimbong kay muhimo na sila lipat-lipat. Kaya basahon ako ang pahayag ni apostol nga si Pablo Rip. Sa Biblia gyapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church na ko pagabasahon. Ani ko mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 3. Ingon ini. Apan nahadlok ako nga maingon nga si iba hinglimbungan sa bitin, pinaagi sa lipat-lipat niini ang inyong mga panghunahuna pagapahisalagon gikan sa maminatud-on og putli nga pagkamahinalaron kang Kristo. Busa matinaw ang gipahayag ni Apostol Pablo ganina nga bisan asa daw sila liso. Pakigbugno sa gawas og sa kadlok sa sulod nga ang ilang gikadlukan sa sulod kining atong nabasa nga samaon niya nahadlok sila nga samaon niya kang iba nga hinglimbungan sa bitin pinagi sa lipat-lipat ay kining bitin mo ni tiglipat-lipat ang inyong mga panghunahuna pagapahisalagon gikan sa pagkamaminatud-on og putli nga pagkamahinalaron kang Kristo kay ila manggidipinsahan nga doon ay mga igsuon nga mini nga musulod nga maniid pas ilang kagawasan nga naangkon nila kang Kristo mura bag ilang awat-awaton ba lisuon nila ang sistemas doktrina na ni Kristo mao sab ni sa atong panahon nga kung gigamit ng Espiritu Santo nga katuman si Master giliso to ana sa ilang papa nga si Leo Mabini mao nga kinsa kining bitin nga gisgutan nga mo ilang gikahadlukan nga malimbungan unya ang naa sa sulod busa ipasabot sa pagpasabot ni Apostol Pablo nga mga membro Brad Deber. Mao kanang yawa o Satanas Reb atong pagabasahon mugamit tag maayong balita. Biblia nga maimprimator Ricardo J. Cardinal Vidal dinhi sa gipadayag kapitulo 12 bersikulo 9 mao kini ang atong mabasa dinhi. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga ginganlag yawa o Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Oh, nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga ang tiglimbong di ay mao ang bitin mo'y ilang gikahadlukan nga si Satanas di ay kini nga sama daw sa panahon kang iba ang limbungan sa bitin nga naday manglimbong sa sulod nila busa sa pagtulunan pod sa PBCM ingon usab nini ang among gibuhat busa ang gibilin ni Master nga pagpamatod siya lang ang katumanan sa Espiritu Santo wala mapunta ni Leo mo kana mga mahal namong tigpaminaw makaigsunan nga ang among gibuhat sumala sa ato nang nabasa sa Roma 15:1-2 paglig-on kaninyo og dili lamang ang pagtagad sa among kaugalingon. Og among gipanghinaot nga landagan kamo sa kamaturan daghan punta ang atong ipaabot diya kaninyo pero miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O giniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may manangtod sa sunod gayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.